Mayong adlaw mga kasiloy, nagsugod na karon ng 29th edition sa Buhing Kalbaryo diri sa San Nicolas proper, diri sa Dakbayan sa Subo. Init kaayo mga kasiloy no ang panahon karon, pero bisan pa ana padayon gihapon ang mga diboto nga nagtigom diri. Murag gibati usab nila mga kasiloy no ang kahago o kasakit sa istorya nga ilahang gitan-aw karon. So padayon na ang reenactment sa pag-antos ni Jesucristo gikan sa iyahang paglitis hangtod sa pagpasan na sakro. So makita gyud nato mga kasiloy ang ubang mga tawo diri hilong kaayo no nga nagtan-aw. So tutok gyud kaayo sa matag eksena. Ang Buhing Kalbaryo mga kasiloy isa ni siya ka tradisyon sa Good Friday diin ginabuhat ang live passion play sa dalan. Sugdan kini dinhi sa San Nicolas proper diin ginabuhat ang reenactment o ang Via Crucis o Way of the Cross nga moagi sa lain-laing dalan padulong sa Guadalupe diin ipakita ang crucifixion o dayon ang lubong. For now mga kasiloy, we will continue to follow the Via Crucis and bring you more updates later today. Kini si Pia Piquero, CDN Digital.